Ano ka ba? Daotang balita man no. Kato ganing amigo ni Simon. Kato yung gidas ilaha ba? O nga naman. Gaduda ko aton. Naatoy daotang plano. Usap. Nauli na dahil si Simon. O lagi, nauli na si Simon. Pero dunay kauban nga kadudahan kay Glihok. Tuod jud ko man no, nga mo gito'y nag-hostage niya. Pagkahay mo rin ng tuwan na. Tuo sa ilang Simon. Basta, gaduda gyud ko man no, nga daotan gitong tawhana. Ako na'y pahibaw sa mga tao din Asa na sila noy dimik man no? Tuwan nila ka lagi. Kaya ila ka nung luwas si Simon. Nyahain man ron. Abot, asa to? Basta kay... milakaw mo to niya. Murang naghisgot man tong densyo. Ari lang sa kamano ha. At tuon to na ako kay para madakpan na itong tawhana. Ayaw mo pagdali-dali. Kay dili ta mga ero nga kusog budagan. Ay nahingawa mo gud mi ni Simon. Nahingawa mi kung naunsa na turon. Gahapon mo gutong nawa. Ay nakasabot lagi ko ana, Demet. So amasag mo adto pa ta mo musung ta dito nga tay ato. Mao nang mo adto karon ni Don Sibio kay mangayo og armas, pulis, pusel. Nakasabot kay aron do na tay ka atubang dito sa kidnapper. Samtaon mo. Asam ka, Noy? Ato ko sa to agawon. Ni Sibio kay mangita mangayo og armas, pusil. Kay akong iasdang dito sa kidnapper. Waron dia Senyor Sibyo, oy. Iuli sa lungsod. Mo ba? Oo. Ah, nay. Unya, Noy, may tungod na ng armas nga mong giingon. Daghan pa ka nagkuti-kuti. Matubang patas ka nagkuhan sa sundawan, ha? Ug hukman bata. Ug pwede bata makadag mga armas. na giahak na niron. Yung saan man na to iniron? Makaroon makatamo ato makigubat sa kidnapper. Di lang sa tanang mga pusil. Pwede ra magbugamit ang mga kahoy, bato. Aga na rin mo sundang di ay. Para magitakin. Pwede ra na. Maglihok na yun ta. Sabay-sabay. Mga ato ganito nga patay armas, patay pusil. Sumtaong. Gaduda na dyan ko ninyo ba? Ang mo gito? Diri! Ayaw, part. Diri, diri. Bune! O ma'am, nagtapok kami ma'am. Pero ang problema lang kaya may mga... Hain man ang mga tao. Nauli na si Simon. Nauli na si Simon. Oo, nauli na si Simon. Pero doon na siya kuyog nga tao nga gikadudahan gyud nako nga mao gyud toy kidnapper. Mo ba? Tuna! Flor! Tay, suga armas sa day! Mag-ilis ako tay ha. Oh. Nako ni. Flor! Dali naman, tilyo! Tigip! Uguban pa! Dali. Ali na ba? Sana! Oh, di ba? Sabi niya, isugno na to! Ngano mo dinsyon no sa ano sauna nimo? Ambot lang! Isugno! Ambot lang. Ang kidnapper naman doon! Unya, Sa unya! Karoon na! karon na. Oh. Sabi mo na yun da. Ambot lang! Anong jatay ni Flor ako! O kuha na, bilhin na! Aray tay oy. O dito na! Ikaw, samok-samok na ako! Hala na maglalaro tayo meaning kidnapper. Hain man lang kidnapper. Tuwa lagi na Simon, mga mo tuon. Hala, to na mo ka pagdali kay rumata pa to ninyo. Sa araw din siya, mamatay Kita kasi pa man bubok kay ini. ginagiban na Diba, man nila giluklok kita na dus. nila pinuti. Ay! Kanaka mo oy. Nibong kunay. Nauli na kuno si Simon, pero nagkuyog og ang kidnapper. Uy, nagkuyog. Si Simon man kay gikidnap. Mao lagi. Na, kalibog, biyan ni istoryaha oy. Dali tabangin lang ko diri kay magluto ta. Wala pa nagtapir, ha? Saan ang kidnapper? Asaban? Awa na! Ay, ano na? Awa diha, ikaw si Jackson na ko. Wapa na ito nakita ko dito. Awa na! Amang kidnapper! Hain! Ha? Hain! Kidnapper! Kidnapper! Kukuha pa mga bar! Bas! Kusukin, midagan! Tuloy ito ay! Midagan! Sayangab! Kuligasyon na ito, Sera! Inikot na ito, kapta pa! Kidnapper! Aman ang kidnapper lagi! Ayaw tayo! Kidnapper! Hain! Hain, kidnapper! Lan bon.
Tay, Ay, ma'am. kabayad kita ni Tay. Huwag, ma'am. Nakadagran, ma'am. Bukod na ko, pero wag na ako maapsi, ma'am, eh. Nakasabot siguro. Mawag din, ma'am. Nahadlok to, kaya nakasabot to sa imong lihok, ma'am. Hain lang si Simon. Niyara to din, ma'am. Ako itong taguan. Mon! Ma'am, present! Ma'am. Salamat na lang gani kay nadiskitaan dayon nato kay peligro gyud kay itong butanga. Daan pagilagay ko, ma'am. Kung niya sila din, eh. Kinapir na ka. Nakasabot na ko sa lihok, kita to. Ayun na, tay. Nagadiin ba itong tawa na? Kapot! Gilamin Ay, kisakot sa ano ko pangutana. Di man musulti. Tay, salamat kay tay ha. Ang binat. Sige, salamat! Ayo, Tay. Basong ganun. Buyo ka may kinabitin ko! Samad na. Tay. Kanay mong naong ba? Kinapunon ka ng naong ni mo! Aw, ilisa na din ako kung naong tay. Aw, tay, noy. Ilam na! Ayo, Tay. Tatay ko nung. Ma'am, maglisod din kita dako pa to, ma'am. May dali na kayo nakasabot. May nalang gani kay nabantayan dayon nato. Magbantay gyud ta ha. Kay karon daghan king daotang elemento. Kini! Dautan ng elemento! Daotan? Mo ni daotan nimo katambok nako. Dautan. Ayaw lagi. Kanya, samok-samok ka lang nako. Gasol-gasol ka lang sa akong kaisog. Nagamit na akong Bayad, nahikatulog kong kaisog. Be! Ha! Itago lagi na. Ore! Moray mo tabang mga sige yaw gihapon ba. Ma'am, sabi ma'am. Sige, salamat kay May Noy. kumpiyansa niya. Mapel ka. Kidnap. Salamat kayo, tay ha. Salamat kay tay. Ano ako sa mga? Ay, madagpal na ako. Dahil ko ibati, bay. Hindi nilipiyos ka di ay. Oo. Kato mga batanon dito. Nga, kuan, murismon di magato sila. Lagan magato mga batanon. Mga batanon, bay. Hinay kiglihok. Hay naman na itong gipundok sa kapitan. Ito, naghimo siya kapunungan sa mga batanon nga. Kung doon ay mga itabo nga ingon ana, magkatabang dayon. Masulba dayon ang problema ha. Hay naman na ito. Naalagi. Pero mga ayo magsuhol. Kunya, guway suhol. Di sa manlihok. Ay, ginoo ko. Muna'y nakadaot diya. Buhay kwarta, di katabang sa masilingan. Oh, paring, unsa naman? Unsa balita? Nakadagan man no. Nagkadagan? Oh. Yung murag nakasabot nga musumbong ko sa mga tao. Murag di dalik sibat. Hindi na may tabo, basta di magpagabana sila yung kaingon. Di magtinabangay. Mao na. Doon na yung mga hitabo ngayon, ana. Magkasibat gid yung tao kayo sa mga. Di lagi magtinabangay. Ang kidnapper to ilang buni. Kung nangadtusag sila. Nya to sa tatay. O to Pero di mong guta to siya mo adto kay ba biyak kang galagot ng Simon. Yung saon man, giaway man siyang dimit. Di napugos na lagad to. Still lang. Kakuyaw, di anay lang ato, ano? Aw unsa pa man gud kuyaw gyud. Swerte lang kita pira. Kaya wala ko mapti. Naptan pa na ko. Bisong kong ubol-ubol ato. Oh. Si mo mga pulisana mo. Sabaday, panghambog. Si panghambog. Nga mangutaro ka panghambog. Katalawan nimong numero 1. Sige naman. gara- Baso ta ka noon ron. Apay, karyason ta kayo. Tulisan, kidnapper. Oh, Ano, apil di ka dito, tay. Ang hindi ko mapil. Oo, may lang isog-isog dito. Ako naman. Anong katawang ka? Gusto ko pa-apil ka sa imong inahan? Ha? Ang naingon mangus nanay nga talawan kay ka. Dito lawan. Kanan yung inahan, wa na kibaw. Kung among kaliwat, isog kayo. Wa na sa kibaw, nga among kaliwat. Kaliwat na mo si Leon Kilat. Nindot tago din ninyo kaliwat, tay. Sugo, uy. Pero tay, mas nindot ang kaliwat nilang nanay kay si Andres Bonifacio man. Bawar mo mo. Layo na ito Bonifacio ng Leon Kilat. Kalayo ka na. Tuo kog marunong ka. Di mo nung kagsaligan. Kung minarunong nga lang part, may problema part. Pero magdudam ko sa kong liyo ko, kaya di magkukuta ba dito? Oo, lagi. Dako may dugya doon ni mo Simon ko.
Noon. Ayo gamitang utok nimo, pabor na kito nimo. Dako kito katabang si Simon nimo, kay angko na kang amigo niya. Wag yung gamitang imo pagka bis actor nimo. Ta. Mao lagi? Bisunod man ka si Simon nimo ka sa tanan nimong instruction. Oo. Nga nung nidagan man ka. Nagiangko naman kang Simon nga suod mong higala. Pero ang babae part, murag gaduda gitu. Kay may interview nako. Nakuha ra ba ko part? Wag gyud ko magdahom nimo. Nga nung makuha man ka. Nga anda man si Simon nga mulaban nimo. Mao lagi part. Putukan di mayana part. Kay siya lang kong pangutana. May kamdag pasumbingay, iliko-liko niya pangutana. Di ako nakuha part. Nakuha. Pagkapulpula gani mo. Nya sao naman tani ron? Tingog! Sige lang part. Balik na niya ako dito part. Mubalik sa dito. Wa ni mo gamitay mong utok, buang nga ka. Nidagan ako kapadung diri. Nya mubalik na buka. Kuno na ako no, di ka tumutugan si Simon na to. Mao na diha. Mao na yun ang naon nimo. Kung mubalik ka dito, makabalik man ka kanako diri. Ibaw ka si Simon, nanabi na to dito. Huwag din mo nunaaw eh. Ang atong mga plano mo, palpak na lang. Di na nagkwarta ni. Paita gini mo eh. Ha? Magplano tag usap adto tag hayar. Ay daw.